Si Mayor Michael Rama nagdesisyon nga dili na ibaligya ang mga nahabilin na yuta sa South Road Properties, ang pinakabagong commercial hub nga moabot sa 300 hectares nga reclamation area nga gidevelop sa syudad. Mahimo siya nga mosulod sa usa ka joint venture agreement kang kontrobersyal nga televangelist Apollo Kibuloy, ang founder sa Kingdom of Jesus Christ ug self-proclaimed nga Anak sa Dios, kinsa usab-usa sa 40 ka mga individual ug mga entidad sa siyam ka mga nasud nga gisaktan sa US Treasury Department tungod sa korupsyon ug paglapas sa tawhanong katungod. Sa usa ka interview kang Kibuloy sa Sunshine Media Network International Studio sa Davao City niadtong Sabado, Pebrero 4, gisulti nila ang posibilidad nga magtukod sa pinakadako nga stadium sa kalibotan sa SRP pinaagi sa usa ka joint venture. Sa duha ka oras nga programa sa SMNI, gisugilo ni Mayor Rama kang Kibuloy nga midayeg siya sa Kingdom nini sa Davao nga may kapasidad sa 75,000, labaw pa sa Philippine Arena sa Iglesia Ni Cristo sa Bulacan nga may kapasidad sa 55,000 katawo. Gingon ni Kibuloy kang Rama nga adto kini makakita og luna nga pwede nila itukod ang pinakadako nga stadium sa kalibotan nga makapa-star og 150,000 ka mga tawo, labaw pa kini sa pinakadako nga stadium sa kalibotan sa Ahmedabad, India nga may kapasidad sa 132,000. Dayon, gisulti ni Rama ang SRE nga wala na siya'y interes nga ibaligya ang mga nahabilin nga yuta, kundi moapil siya sa mga joint venture sa mga prospective investors. I told other city officials that we would no longer sell unsold SRP lots. We can probably engage in a joint venture or whatever setup, ingon sa mayor. Sa usa ka press conference niya tong Lunes, miingon si Rama nga midayeg kaayo siya nga gisuportahan ni Kibuloy ang iyang vision nga pareho sa Singapore alang sa syudad. Una nga gipaila ni Rama ang iyang vision sa usa ka Singapore-like city, human siya mideklara sa iyang oath of office niya tong Hunyo 2022. Sunod nini, gipagawas niya ang pipila ka mga executive orders nga magmugna alang niini nga vision. Taliwala kanila mao ang pagpangguba sa mga estruktura nga naglapas sa 3-meter easement sa mga dagkong waterways, ang pagtukod sa medium-rise buildings nga relocation alang sa iyang mga apektadong kaigsuonan. Ayaw kalimot pag-like, follow ug share sa among Facebook page para sa latest updates. Daghang salamat.